Mga PUJ sa Metro Cebu nagkulang og driver, mapatradisyonal o modernized jeepney. Chairperson sa Piston Cebu nagpatabang sa mga LGUs. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Si Greg Perez, ang chairperson sa Piston Cebu Chapter ug Kaubanan, niduaw sa buhatan sa Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda. Usa sa iyang tuyo maong pagpatabang sa City Toda sa gingong problema nga gipadangat sa pipila ka mga operators sa traditional ug modernized PUJ. Gani matud ba ang dakbayan sa Talisay adunay susama nga problema ang kakulangon sa mga driver sa mga PUJ. Gingong sa wala pang pandemya, adunay 11,000 ka mga PUJ sa Metro Cebu, diin 5,000 nini ania sa Cebu City. Apan gingong kapin lang sa kalibo ang namali karon sa pagbiyahe. Di sila kabalik dayon tungod sa taas nga pending fine nga naadiya sa mga LGU nga pabayaran pud sa ila usa sila makadrive. Plus ang mga concern nato sa LTO nga ang mga lisensya sa pagdagan na sa mga modern kinanglan man siya og 1 to 3 nga code. Si Joy Tumulak, Pangulo sa City Toda, nitugan nga nagpatabang kanila ang usa sa mga tag-iya sa modernized PUJ sa dakbayan sa Talisay alang sa pag-hire og drivers. Nakadawat ko og letter gikan sa usa ka cooperative nga nangayog tabang nga mag-recruit og mga drivers diri sa Talisay, aside sa drivers mga conductors. Doon ay posibilidad nga nagkuwang siguro ang gidaganon. Apan mato di Tumulak, wala man hinuon sila nadawat nga reklamo gikan sa mga pasahero nga naglisod sila sa pagsakay sa mga pampublikong sakyanan. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.